May adlaw mga idol, mga una po tao, mga unta kaning dahon sa gabon. Oh, lami ra biya kay ning dahon sa gabon. Oh. Ako mabuhi ra gyud ko dira sa bukid kay makaon ra kuning dahon sa gabon. Kamo di mamumka og dahon sa gabon, pilian man kay mong mga sudan. Ako masugot ako og trabaho, bahalag dira ko sa bukid kay oh. Lami ra magkaon ni mga dahon-dahon dira sa bukid, oh. Tanawa. Tunlon magin ako ni. Ako ning pakita ninyo na makaon bisag pait-pait ni pero kaon ra ko ani tambal man pud ni siya mangita na pud taglain sana po ato makita na ni ron kita na pud kanang laing dahon kwan dahon sa bayabas lami gyapon ni dahon sa bayabas upload ni siya gayo pero pampatubol man gani ni makaon ra ko ani bahala man kinaon sa de kamahal ng bugas. Kaya kumukaon ako mga dahon. Wala, pamahalin nyo ng mayang bugas diha. Dapat nagtagbanan rin. Kaya kumukaon ako dahon sa bayabas. Tanawan ninyo. Tunlo, nagyapon ako ng dahon sa bayabas. Mabuhi ako ani. Kalami. Wapay gastog mga timplada. Dito ra kakaon. Kinanding ba? Yummy rabia. Yummy rabia kayo. Marabi tayo. Crispy. Pagka crispy tanawa na tunlon mangin ako ni kanina pong laing dahon kailan mo ning dahonaw dahon ni sa kaning lubi-lubi kaning dahon sa lubi-lubi pwede ni utanon sagol ni mo ni kanang mga karni ang udlot ani pero ako wala sa sagol karni diretso na abhab kana pa imong gastog timpla gasto ni mo asin bitsin ug sa mga magic sarap diretso na kakaon plastata ni dano medyo init biyang panahon kalami ani medyo biya pait-pait gyapon upload pero okay ra madala ra importante mabuhi ra man ka sa bukid og mukaon kabisag unsa wa koy kadlo ka na bahalag makinaon sa mo ka mahal-mahalan yung mga palitonon kumukaon ako diri bisag unsa. Saan po atong kanon ani? Ngita na po ta. Kanin dahon sa kalamunggay oh. Halang-halang lang ni siya pero tambal man po ni. Makakaon kag tulo ka palwa busog na ka. Kana pa imong iutan-utan gasto pa kag puro maghaling ka diha kalayo. Kani wala ni gasto-gasto. Diretso ra usap. Kaon. Di man na basta di makahilo kanon ako na halang biya pero namugod sa mga halang mga pait ang tambal adtok sa mga